ka mga low pressure area ang gibantayan karon sud ug gawa sa Philippine Area of Responsibility. Nasigpatan sa Pag-asa ang usa ka LPA 95 kilometro sa sidlakang bahin sa Puerto Princesa City sa Palawan. Samtang ang ikaduha naa sa gilayong 1,365 kilometers sidlakang bahin sa Mindanao ug ana pa kini sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Sa mga naasoy nga LPA, dunay posibilidad kining mamahimong bagyo. Sa pagkakaroon, nagpauwan kini sa may Palawan area, samtang nagdala sa sab ug pag-uwan ang Intertropical Convergence Zone, easterlies ug mga localized thunderstorm ang nasinati sa pipila ka bahin sa nasod. Karong buntaga gipanglantawan ang mga pag-uwan sa bahin din sa Sugbo, Negros Oriental ug Bohol base kini sa rainfall forecast sa Metro Weather. Karong hapon uwan unsab ang pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas. Kung walay dag-om karong gabii, mamahimong masaksihan ang penumbral lunar eclipse. Kini ang pagtabon sa anino sa kalibutan sa hayag gikan sa buwan. Apan gumikan kay penumbral dili na kaayong ngit-ngit. Masaksihan ang lunar eclipse gikan alas 11:12 karong gabii hangtod na sa alas 3:34 karong ugba sa kadlawon.